Maayong gabi sa tanan, naa na sa tong programa. Dili ta maglangay no. Nag-ingon diri sa iyang title, How long will the present system last? Part 1 no. Nag-ingon diri It is only natural to want to know how long it will be until the events so vividly described in the Bible and that culminate in Armageddon take place. When will the present weak system be destroyed? Will we live to see the earth become a place where lovers of righteousness can enjoy complete peace and security? Jesus Christ provided remarkable details that answer those questions. He did so when his apostles asked, "What will be the sign of your presence and of the conclusion of the system of things?" With regard to the actual destruction of the present weak system, Jesus plainly said, "Concerning that day and hour nobody knows, neither the angels of the heaven nor the Son, but only the Father." So, ato ning basahon no, nga ang pagbalik sa Ginoo walay nakahibalo. Walay nakabalo, bisan ng anak wala, ang amahan lamang. So, ato ning paaprubahan. Ato nang mabasa diri sa Matthew, Matthew 24. Matthew 24 verse 3. Unsay giingon niya? Verse 3. Nag-ingon siya diri. Samtang naglingkod si Jesus dito sa bukid sa mga olibo, miduol kaniya ang iyang mga sumusunod nga sila lang. Miingon sila, "Sultihi kami kung kano sa mahitabo ang imong giingon. Ug unsa ba ang mga timailhan nga ikaw hapit na mobalik dinhi ug nga katapusan na sa kalibutan." So nangutan ang mga apostolis no. So mitubag si Jesus kanila, pagbantay nga walay makapashisalaag kaninyo, kay daghan ang moabot ug moingon nga sila mao ako, kay moingon sila nga sila mao ang Kristo, ug daghan ang ilang mapahisalaag. Makadungog kamo nga may mga gera nga duol kaninyo, ug mabalita kamo nga didto sa layo may gera usab, apan ayaw kamo kahadlok. Kinahanglan gayud nga mahitabo kini, apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigira ang nasod batok sa ilaing nasod, ug ang gingharian batok sa laing gingharian. Moabot ang mga linog ug gutom sa nagkalain-laing mga dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kalisod nga moabot. Yan ang panahon na dumtan kamo sa mga tao tungod kay kamo ako mga sumusunod, dakpon nila kamo ug itugyan sa mga tao aron silutan ug ang uban kaninyo patyon. Ug kun moabot na ang mga paglutos, daghan ang motalikod sa ilang pagtuo. Dumtan nila ug luiban ang ilang isig ka tumutuo. Mutungha ang mga mini nga propeta ug daghan ang ilang mapahisalaag. Ug tungod sa pagkadaghan sa kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan sa mga tao, sa mga tumutuo. Apan ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas. O sa dili pa moabot ang katapusan, iwali ngadto sa tibok kalibutan ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios aron mahibalo ang tanan nga katawhan. So arita, unsay giingon diri sa pulong sa Ginoo, no? Warning sa atong matag usa. Nag-ingon siya dire nga nangutana ang mga apostoles kung kano sa amo balik. So walay nakabalo ingon si Jesus Christ kundi ang bisan ng anak, bisan ang mga anghel, ang amahan lamang mo nakabalo. Unya gipabantay ta unsa gingon, pagbantay nga walay makapahisalagan ninyo, kay daghan nga moabot ug moingon nga sila mao ako. So daghan nga moangkon nga sila si Kristo,
Warning. Halo. Daghan kay mo angkon nga sila si Kristo. Na ganina sa Pilipinas ba? Pero dili na tinuod. Kung ikaw nakabasag Bible, dili na tinuod. Tao na siya. Dili na siya si Kristo. Niangkon lang siya. So daghan na sila, no? Ug daghan ang ilang mapahisalaag. So warning, no, daghan ang mapahisalaag. O kung naa ka din ang dapita kana siya ning angkon nga siya Kristo, pahawa diha. O ako mosugo kanimo, pahawa diha sa pangalan ni Jesus. Pahawa diha sa pundok. Kay dili na tinuod ba? Di na tinuod. Ayaw po pailad. Ayaw po pailad. Klaro man ang pulong si Ginoo atong basihan. Makadungog nga kamo nga may mga gera nga duol kaninyo o makabalita kamo nga didto sa layo may gera usab. Apan ayaw kamo kahadlok, so kining gera dili kinahanglan gayud nga mahitabo kini. Apan dili pa kini mao ang katapusan. So anhita. So naaya nagira man na ron, no? Nagira man na ang Iran ug ang Israel nya ang ato alang gyud na ni prayer lang kita, no? So dili pa din na ang katapusan, no? Makigira ang nasod batok sa laing nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Moabot ang mga linog ug kagutom sa naglaing mga dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa makalisod nga moabot, no? Mura og kanang ito pa sinugdanan pa lang. Usang Ginoo may nag-ingon ani, no? Sinugdanan pa lang ang mga kalisod, no? Makita na to sa media na daghan na nagalisod sa pagkaon, no? Makita na to sa media, ang gubat karon dito sa Iran, no? Daghan na kayo nga nagutom ang ilang mga katawhan, no? So dili pa din na mao ang katapusan. Dili ta mabalaka o dili ta maguol, no? Ni anang panahon na dumtan kamo sa mga tao tungod kay kamo akong mga sumusunod. Dakpon nila kamo og itugyan sa mga tao aron silutan og ang uban kaninyo patyon. So naay mga martir. No, naay mga martir. So kining mga martir nga ingon ba nga unsa man ka? Nabati mga nasod karon nga dili bitaw sila motuo si Jesus Christ may Savior, si Jesus Christ may anang atong Ginoo ba? So ang uban dakpon, ang uban prisuhon, no? So ana diri. Pero ang kanang tanan bisan pag unsaon nato nagampo nga walay gira, walay kuan. Unsa giingon diri sa pulong si Ginoo? Naana na siya. No? Naana na siya. No? Dili daw mahadlok. O, unsa giingon diri sa 6? Apan ayaw kamo kahadlok kinahanglan gayud mahitabo kini. Muna iyon din na nga hanig lang kita sa mga pag-ampo. Pero kining tanan mahitabo gyud. No, mahitabo gyud. So matuman gyud ang pulong sa Ginoo. No? Og ang uban silutan sa mga tao aron silutan og ang uban kaninyo patyon. So naagyud mga martir, no? Mga martir naagyud pamatyon. Og kun moabot na ang mga paglutos daghan ang mutalikod sa ilang pagtuo. Anita kani kay ginasulat man gyud kini siya. Hallelujah. Muna na ay pag-agulo gyud, no? Mutalikod sa ilang pagtuo. So ginatagna na daan. Ginakuan na, sulti na daan sa pulong sa Ginoo, no? Nga mobiya. So ikaw karon nakabasa sa pulong sa Ginoo, kita nakabasa sa pulong sa Dios. So mangandam lang kita, no? Mangandam lang kita. O moabot man ka na nga panahon. Salamat sa kay Ginoo na dumtan nila ang og luiban ang ilang isig ka tumutuo. Luiban ang isig ka tumutuo. Mutungha ang mga mini nga propeta ug daghan ang ilang mapahisalaag. So no, warning gyud kinahanglan dili kita mahisalaag, no? Apan ang mga magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas. So musunod sa katapusan anuman
kay naa lagi papinat yanay, no, ang uban pamatyon, no, grabe gyud, no, nasa katapusang panahon. Iwali nga to sa tibok, o sa dili pa mo abot ang katapusan, iwali nga to sa tibok nga kalibutan ang may balita mahitungod sa paghari sa Dios aron mahibalo ang tanan nga katawan. So no, salamat kay si Ginoo, no. So usa sa kini nga programa nga makatabang nga pag-inon pa nga makatabang, no, kay katudiing layo. So makabati sila sa pulong si Ginoo, ang Holy Spirit na may mo move sa ilang mga kinabuhi nga dili na to maabot mo na mag prayer puta sa ilang adunay mo atiman kanila nga mga ngani magampo sa ta sa mga ngani, magampo sa ta ang tagya sa mga ngani, ang tiya sa alanihon, no, kay ang alanihon plentiful. So ing ana, no, gitawag sa tinabangay gyud ta. So nya nag-ingon diri ang pulong sa Ginoo. Yet he did describe and considerable detail the generation that would see the conclusion, Greek centennial of the system of things, time period leading up to the end, Greek telos. Read it for yourself in your Bible. At sa Mateo 24 verse 25. At sa 25 verse 25 niingon sa dere. Sige sa 25 ngon siya. Timan nga gipasidan-an ko na kamong daan may tungod ining mga panghitabo busa kon adunay mga tawo nga moingon kaninyo si Kristo atoa sa kamingawan, ayaw kamo pag-adto. Ug kon adunay moingon ana Asya sa sulod, ayaw gayud kamo pag-tuo. Kay kon ako nga anak sa tawo mobalik na, makakita ang tanan tungod kay mahisama kini sa kilat nga kon mukilab makita gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan, no, nga gitawag si ingon ba ang pagbalik sa Ginoo madayag. Ikaduha niyang pagpakita madayag, ikaduha ng pagpakita, no, ikaduhang pagpakita sa Dios. Dili ta mo tuong ato ara didto, uto ara ang Dios didto. Mutindog ra ba ang Antichrist didto sa Jerusalem? Mutindog ra ba didto? So dili ta mo tuo, no? Kay ang pagbalik sa Ginoo, ang pagbalik sa Dios, ang pagpahayag niya naa sa sama sa kilat nga mutadlas sa langit gikan sa kasadpan nga risa silangan nga risa kasadpan. So yung ana, no, sunod unsay giingon diri sa 46, unsay sa 46, bulahan kadtong sulugoon nga sa pagbalik sa iyang agalon maabtan nga nagahimo sa iyang buluhaton. So muna ang unsa may atong buhaton, unsa may tugon sa Dios atong buhaton, no, magabuhat kita sa kabubuton sa Ginoo. Bulahan kadtong nagabuhat para sa kabubuton sa Ginoo. So mag-isip-isip kita na ata sa last days karon kinahanglan nga ma-apply gid kini ang pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi. Arita sa Mark, unsay naa sa Mark, nag-ingon siya sa Mark 13 verse 4. Unsay giingon diri? Miingon sila, sultihi kami kung kano sa mahitabo ang imong giingon, ug unsa ba ang mga timailhan nga hapit na kining tanan mahitabo. So nag-ingon mga apostolis, no, ari sa 37 unsay giingon, ang ginasulti ko kaninyo, ginasulti ko sa tanan, pagbantay kamo. Sige, warning sa Ginoo, pagbantay kamo. So magmaigmat kita, isip po sa kakristohanon, magmaigmat kita, no, nga dili kita madisib, no, sa mga tuluuhan sa kalibutan na daghan karon ang nagtungha, no, na nagpanungha
mga antichrist. So arta sa Luke, sa Luke 21, arta sa Luke 21, Luke 21 verse 7. Nangutana sila kang Jesus, magtutudlo kano sa ba mahitabo kining imong giingon, unsa man ang mga timailhan nga kining mga butanga hapit nang mahitabo. No, nangutana siya, no, hapit nang mahitabo. Mingon si Jesus kanila, pagbantay kamo nga walay makapahisalag kaninyo, kay daghan ang moabot ug miingon nga sila mao ako, ug moingon usab sila nga miabot na ang panahon. Apan ayaw kamo pag tuo o pagsunod kanila. Kung makadungog kamo nga may mga gera o mga kagubot, ayaw kamo kahadlok kay kinahanglan nga mahitabo una, apan wala kana magkahulugan nga moabot na ang katapusan. Umingon pagayod si Jesus kanila, makigira ang nasod batok sa laing nasod, ang gingharian batok sa laing gangharian. May moabot nga kusog nga mga linog og mga may kagutom ug kamatay nga moabot sa nagkalain-laing mga dapit, ug makita usab ninyo ang makalilisang ug kahibulungan nga mga timailhan gikan sa langit. Apan dili pa kini mahitabo, dakpon kamo og lutoson sa mga tao, dadon nila kamo sa mga simbahan sa mga Hudyo aron hukman og prisuhon, dadon usab nila kamo ngadto sa mga hari og mga gobernador aron imbestigahon. Kining tanan himuon nila kaninyo tungod sa inyong pagsunod kanako. Apan kining mahimong kahigayunan alang kanyo aron isulti kanila ang maayong balita. Busa itisok sa inyong alimpatakan nga kon mahitabo kini dili kamo maglisod kung unsa ang inyong itubag. Kay hatagan ko kamo og kaalam sa pagtubag aron dili makasupak kaninyo ang inyong mga kaaway, bisan kani ang inyong kaugalingon nga mga ginikanan, mga igsuon, mga paryente ug mga amigo magsumbong batok kaninyo, ug ang uban kaninyo patyon gayud nila. Dumtan kamo sa tanan tungod kay kamo akong mga sumusunod, apan walay kadaot nga mahitabo kaninyo, ug kun magpadayon kamo makaangkon kamo ug kinabuhi nga walay katapusan. Hallelujah. Mo ni sa last gitawag sa ingon mo ni mahitabo sa mga pangalagad o Ginoo, no, nga gitawag sa ingon mga magbantay kita, magmaigmat kita, no, gitawag sa ingon una ra ditong Ginoo ay tuwa na, no? Naara diri, no, dili ta mahadlok na igutom na igubat, no? Moabot gid kini, moabot gayud kini, no, ginatagaan naman ni sa Ginoo, moabot gayud kini gira, no, kagutom, linog, no, moabot kini kusog nga mga linog ug may kagutom ug kamatay nga moabot sa nagkalaing mga dapit. Kung makita usab ninyo ang mga makalilisa nga kahibulungan nga mga timailan gikan sa langit. So gitawag sa ingon ba kanang bitang solar eclipse, no, kanang lunar eclipse, no, ang bulan dayon ang adlaw sad, no, na gitawag sa ingon nga mo man katingalahan din na nga mag-eclipse, no, na jud ko na toy sa gamay pa ko nga kuano o 11 man hapit man siguro ko nato o hapit ako inanali ng 11 na ako mamumukot man ko, no, mamumukot ko. So na shock gid ko ba nga inana di ay kay niatol dito og kanang pamukot nga namo nga pagsawom nako dili naman makita ang dagat, katupad ko no ka encounter ko pa di naman makita ang dagat, bisig unsaon ni mo ano di makita ang dagat, pero kana bitang ang adlaw bitaw nga kanang makuanan bitaw ingon nga ang ilang giingon ana sa una manggod kanang bitaw ingon nga eclipse ba, kanang eclipse sa adlaw. So pag ana nako to na ako nakita na hanap lang ang adlaw, no, pero igsawom na mo sa dagat wala jud kay makita, wala ngiob ngit-ngit. So nakuyaw niya ingon papa mama ulit ta. So
nalipay lang po ko ka mauli naman ring ana no. So muna iti mailahan sa langit no, ug naapay daghan no, naapay daghan. So mao na siya no, na kita wag siingon ba nga sa atong mga kinabuhi magmaigmat kita no, magmaigmat kita. Ari sa Mateo 24:11, ari ta sa Mateo 24:11 unsay giingon di sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon siya diri sa Mateo 24:11, mutungha ang mga mini nga propeta ug daghan ang ilang mapahisalaag no, mutungha ang mga mini nga propeta ug daghan ang mapahisalaag. So warning na kanato nga kita kinahanglan dili ta madisib sa atong pag-alagad sa Ginoo. So alita sa 31 unsay giingon niya sa ingon usab nga sa Luke 21 verse 31 ari sa ingon usab nga pamaagi, kung makita ninyo nga hitabo na kining akong gisulti kaninyo, mahibaluan ninyo nga hapit na ang paghari sa Dios. Sapagkat tinuod matuman kining tanan sa dili pa mamatay ang mga tawo niining panahon na. Mawala ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong dili mawala kun dili matuman gayon. Hallelujah. So salamat kay sa Ginoo na nang tanan no, pagpabantay ka nato sa atong kinabuhi nga kita dili ta madisib no, magmaigbat kita ug atong kuptan ang pulong sa Dios. Unsay mga saad si Ginoo atong kuptan. Glory to God. God bless.